Ay, may nung kinabuhi. Pinaya din yung tambay. Tambay na tayo. May hantog pre. May nag-hiring rin. Ko pre oh. Oo. Kani? Oh, wala. Hiring. Ayo. Awam pa experience rin. What experience na eh? Kugot. Mari. Kaon na to. Ano na eh. Ilan lang eh? Kaay man. Matay choy. Matay, ay. Ayan man mo kinabuhi. Ayan, kinabuhi na Cellphone sige. ya. May pagmanarbaho ka. Bitaw. Ala, ako nalbaho, namin na ako ligid-ligid din, nalbaho din ako. Pagnabaho. Yang sinag-hiring dito no? Oh, hiring ba? Hiring na, hiring. Mga pala, kaya tayo Joy. Kana. Aka mo rin din, lagi mo na hiring dito. Hiring tiglo to. Pinahan ako ng bataan eh. Juan. Ito bangan kay para dali ka. Tulo ba? Ulo. Taga na magkabutan na yun, sa usa lang, be. Ako lang. Usa. Gwapon lo eh. Wala. Mura. Usa para dyan sana. Ano? Nabali pa na toy. Maam de. Toy, nabali toy. Buta, kamuro. Balik tayo mahal man natubangan. Bali na minuno. Matubangan naman. Ano magtigawang dautan na natin? Amping. Okay na. Okay. Kaya na magkabutan na yun, be. Ba, masiro niyo? Hiring! Tip ko! Kami! Yo! Ano po yung araw? Ano ko sila yung Australia yun? Araw? Office. Kaya mag-office lang. CR na rin ba? Mag-CR na lang kayo. Dahil lang, sir. Maliba mo na ako, sir. Office, ready mo na, sir. Grabe ka office naman, sir. CR? Ah, buwan nga. Boss, so lang. Okay, sir. Gusto mo itong applyan, boss? Nakita mo kung binigbutan ito si sir ba? Hiring, tigloto. Yung mga pero daw, tigloto. There. Apply nice. Ko to. O sabi kisunod na ako. Tigloto. Nakaidada yung mga resume, boss. Hindi Ha? pwede tayo makita sa mga papel, resume, ano? Oo, pwede kayo, sir. Sa ito. Nasara. Iyawa pa na ba? Sigurado ka, apply ka din, boss? Apply ko, shape ko. Aba na, boss. Aba na, boss. Choy po na Maganda na, boss, ah. Kanya, boss, ugma pa ba yan ni boss? Mutawag lang sa mga ugma. Ano, ugma ba man, boss? Karoon din. Ay, kung ba, i-process pa ba yung papel po ba? Aw, i-pass pa na dahil? O niya, kung madawat man ka, siguro ugma, ato ka sa bids lang, ibutang mo. Akala siguro, sir, bro, ba siguro ay klaro, sir? Ito na na mo ba, kaya mo rin, lisod mo po siguro. Puro, pero, wait, may chance na mo, madawat ka na mo. Pwede, sir, pwede, sir. Ah, sige. Sige. Just call my name, sir, and tomorrow, I'll be there, okay, sir? Hello, sir, kisa na, sir? Hello, sir. Good morning. Office din ni sir. Diyan, sir, unsa may kuha na to, sir? Update na to, sir. O, nahal ka na mo, Chief Cook, sir. Dahil ko, sir? O, nahal ka na mo as a cook, sir. Salamat ka sana, sir. Salamat ka sana, sir. O, masahin ka, sir, sa beach. Kanya, sir, kaya nagkasa ako magsugod, sir. Start ka tomorrow, sir. Sa'yo lang. Ang imong duty, sir, 6 to 6, sir, ah. 6 to 6, sir? Sige, sige. Okay, sir. Thank you. Sige, sir. Salamat ka sana, sir. Salamat, sir. Sir, sige. Ayo. Marjon sir. Sir, ako to, sir. Tayo na sir. Sige, sir. Salamat, sir, ah. Ayo. Bos. Tuwa, bos. Ako rin tanong lang. Tanong na
Nakatawag, gitawagan ba? Ikaw, Marjon? Oo, ako. Ikaw to ang nahaya na chef ko? Oh, basil, boss. Ako mo rin, boss. Ah. Amo na itong mga gis dahil, mga gis. Kana. Oo. Oh, mga choy, magsugod ako sa akong cooking show. Mantika. Og sunod mga choy, okay na atong labas. Humana atong imong kusmekos. Op. Ina mo. Para mo ko to. Awa pinag-ugani, kailangan sa mga tubangan. Sunod ang manok dahil mga choy. Humana imong kusmekos sa atong kadali ha. Mga choy, balinta lang ang tanan, basta sili di lang. Grabe, gigat, Wow! Oh, sunod mga choy, okay na atong timplahan. Patis! Sunod, suka! Sunod, black pepper! Sunod, magic sarap! Sunod, ginisa mix! Pagkalinta lang ang tanan, basta sili di lang. Wow! Kung man, may kusumikos na ito kadali mga toy ha? Magandang na nga gyud. O mga toy, okay na ni, ato na ihawanon. O toy, buo na! Nice. Atong guys, kaya gatuan ko sila. Habar. So, Atong dalawa, Choy. sige. Labi, may hangap. Labi na. Kalami. Karong pagi ko kakaon na nga. Tinging hangag yan. Basta, Choy. Lami amluton, Choy. Marjo na nga, Choy. Nice. Lami kayo. Dami kayo, pre. The best good. Na akong kumpare good. Maigim luto. Baka nga. Murag ni Dotang yung hang na, Choy. Dinangol mo lagi. Usa, Choy? Ni Dotang hang. Sobrang lami. Abi ni mo mga Choy, ganahan gyud kang ning inaning kauna bitaw nga nubrag ito hang. Muni ganahan ako. May, Choy. Na kung ako ba no nga gwapo ko no, ling gwapo.
na. Ano pa oh? Boto na pulo pa na rin, Biyabas. Biyabas ko no, Choy. Paging kamatis. Oh, ano na, Choy? Lami kayo pagkaluto. Nya, iwasan pa sili, grabe. Lami kayo? Agad. Kayo. Lami yan. Kaya pa? Kaya pa. Lami, lami. Lami man. Grabe, Choy. Hang kayo. Oh, ganina, saba ka niya sa ganina nagkauno. Si Choy. Ano na, Choy? Lami unta. Oh, May pagkaluto bro. Nalay unta. Grabe. Labing hanga. nuktok magali ha? Gikal ka rin oh. Hanging rin pa doon ko. Matay choy. Dili na masilbi atong kagwapo. Pildi kita sili ani. Di maputol akong laway. Minuang nang hata. Grabe, nangundang na mga Choy, pero nabiling niya si Choy Mars, ano? O mga Choy, bustig na! O